Presentation of Accomplishments and Target Setting 2025 gihimo karon sa Local Government Unit sa Island Garden, City of Samal. Ang Sumbanan TV mohatod kanimo og update karong higayuna. Sumbanan TV Update. Ang Local Government Unit of Island Garden, City of Samal mipahigayon karon og Presentation of Accomplishments and Target Setting for 2025. Ang maong kalihukan, giapilan kini sa mga department heads, assistant department heads o mga division heads nga ilawom sa City Mayor's Office. Ang maong kalihukan, gipahigayon dinhi sa Grand Regal Hotel, Davao City. Tumong niini sa pag-utingkay sa mga programa o proyekto sa miaging tuig 2024 aron masuta ang status sa pag-implementar niini. Hinuon, wala naghisgutan ang mga programa nga adunay 100% implementation. Samtang ang mga programa o proyekto nga wala makaabot sa 100% implementation, maoy gitag sa paghisgot aron masayran kung unsay hinungdan sa pagkalangan sa implementasyon niini. Mahinungdanon ang pag-utingkay sa pagkalangan sa implementasyon aron mahatagan og kasulbaran sa pagahimuon unya nga target setting for 2025. Aron malatid ang mga pamaagi padulong sa 100% implementation o kini mao'y mahimong sumbanan sa tanan alang sa target nga pagahimuon sa 2025. Ang matag opisina may presentar sa ilang target 2025 dinhi giutingkay na usab ang budget nga gikinahanglan sa pagpatuman niini o gisiguro nga 100% ang pagpatuman sa tanang proyekto o programa niining tuiga 2025. Kining maong kalihukan gihimo matag tuig. Hinungdan nga ang LGU Island Garden City of Samal matag tuig usab makadawat og national awards. Usa na niini ang Seal of Good Local Government, usa ka bantugan nga award gikan sa Department of Interior and Local Government, Most Business Friendly LGU ug ingon man Most Competitive City. Sa pagkagabi, gihimo ang pinasahi nga programa pinaagi sa banding and socialization night sa tumong nga mosamot ang pagkasuod sa mga department heads, assistant department heads o mga division heads under sa City Mayor's Office. Ang first family sa Island Garden City of Samal, Mayor Al David Torres Oy, kauban sa iyang asawa Madam Carmi Oy, miunong usab sa tanang kalihukan. Na-enjoy ang tanan sa socialization night program. I need to have you near me, and I feel with you in my arms. This love will last forever because Kadto ang kalihukan karong higayuna hatod kanimo sa Sumbanan TV Update. Daghang salamat.